Kahinsog sa panglawas og proteksyon sa iyang pamilya, mao'y pangaliya ni Bernardo Ocariza. Uban ang iyang asawa nga si Maria Rosenda og ilang 4 anyos nga anak na nagkot sila og kandila ug mipadangat sa ilang pag-ampo sa balaang bata. May mga panglawas mama niya. May nating malampuson ang pista ni Senior Santo Niño tapos ang lubin na sa siyam kaadlaw o tagahan miniyag may mga lawas. Laki pa ko pamilya, tanan ka mga subuanon. Pipila lamang sila sa mga deboto nga sayong mituyo sa Basilica Menor del Santo Niño karon nga gibuksan na kini sa publiko alang sa pisikal nga mga kalihukan. Human sa opening salvo karong adlaw Enero 5, gipaabot ang pagdasok sa mas daghan pang deboto sama ni Bernardo sa Basilica sa pagsugod sa mga misa nobinaryo. Subay ni ini, dunay pahinumdum ang kadagkuan sa Basilica ngadto sa publiko. In regards sa security, we highly encourage ang tanan no, na dili lang ta magdala og backpack or dagkong bags, ato lang siguro nang ibilin sa atong mga balay, sa atong accommodations para mas mapaspas madali ang ato ang security screening. Ato yung gihangyo ang tanang mga deboto sa tanang muduaw diri sa balay sa balaang bata no na sa atong pagsulod diri atong i-maintain ang kahapsay, dili ta magdali, atong iwasan, atong likayan ang stampede kay number 1 yun na natong concern no. Alang sa mga muhalok sa imahen sa balaang bata ug planong managkot sulod sa simbahan, mao kini ang mga lagda. Ang atong agianan going to Dagkutanan o sa atong veneration adto ta sa DJ Coslim Street no. Ato lang flowing ang ato ang Dagkutanan ug atong veneration. Then katong gusto mo simba sa Novena Masses adto kita sa Osmeña Boulevard na gate or dinha sa Magellan's Cross na gate. And for our PWD sa atong senior citizen agita dito sa P. Burgos Gate no sa Basilica del Santo Niño. Matag adlaw, adunay di mo menos sa napo ka mga Novena Masses nga ipahigayon sa Pilgrim Center sulod sa Basilica nga mamahimong kapilian sa mga manimbahay. Sugod ugma hangtod sa ikasiyam nga adlaw, bukas ang pahagkanan og kandilaan gikan sa alas 3 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabii. Samtang 24 oras nga buksan ang Basilica Menor del Santo Niño sa publiko sa Vesperaso gatol sa Fiesta Señor dayong Enero 14 ug 15. Taliwa sa pag-usab-usab sa kahimtang sa panahon, walay paglubad ang gugma og debosyon sa mga Sugbuanon alang sa balaang bata. Human sa duha ka tuig, hingpit na nga nahibalik ang mga pisikal nga kalihukan sa pagbalaan ni Senior Santo Niño. Hangyo sa kadagkuan sa Basilica Menor del Santo Niño, ang hapsay ug luwas nga kasinatian sa tanan. Gipahinumduman usab ang katawhan nga bisan pa man og voluntary na lamang ang pagsulod og face masks. Angay nga magpakabana gihapon ang matag usa sa atong panlawas. Sa tanan natong deboto, Viva Pit Señor! Kini si Angel Cafe Sanyal alang sa May TV Cebu.